Dulaan sa duha ka minutos nahawa na sa mga tulisan ang mga gipang display nga mga alahas sulod sa Macy's Gold ug DGCD Gold Jewelry Store dinhi sa Labukay Building, Dan Calderon, Barangay Ermita sa Dakbayan sa Sugbo. Human nilang nahakot ang mga alahas sulod sa duha ka tindahan, dali silang miiskapo sa kayong motorsiklo. Dili mo mino sa 14 milyones ka pesos nga balor sa alahas ang nakawat sa mga tulisan sa pagpanuli sa duha ka jewelry store Huwebes sa Udto, Agosto 8. Sa gilusad nga follow-up operation sa kapulisan, na-recover sa Carbon Police Station 5 ang gituuhang usa sa tulo ka motorsiklo nga posibleng gisakyan sa mga suspect. Makita nga ang motor dunay cardboard nga plate number. Gibilin sab sa mga suspect ang yawi ug usa ka puwa nga helmet. Mibutyag ang hepe sa Carbon Police Station 5, Police Major John Libres, nga ang ilang nasakmit nga motor parehas og itsura sa makita nga motor sa CCTV footage. Apan matud ni Libres nga ipaubos pa kini og macro etching ug susihon pa kung asa ni na rehistro base sa record sa Land Transportation Office. Sa gi-requestan pod og macro etching then og sa kuan pod pag-identify sa owner sa motorcycle na to sa LTO. But natay nakita nga motor dito nga siya na lang usa. So atong gi tan-aw then gi-compare nato sa katong nakuha nato sa katong video sa pawn shop. So naa siya similarities. Kun gid siya nga usa siya sa gisakyan. Usa sab sa anggulo nga gisubay sa kapulisan kung konektado ba kining mga suspect sa uros ug robbery sa niaging tuig 2023 sa Dancolon sa Barangay Kalubihan. Bukas sab ang kapulisan sa posibilidad nga dili mga lokal ang mga suspect tungod kay nabantayan nga naay nagtinagalog nga mga suspect base sa CCTV footage. Mura pinaka-close gid siya katong sa Orosogbo. The way siya nga ning perform execution niya, then murag nasa tay gikuan nato katong og pamilya niyo katong nagdala og long firearm sa sa Tagalog katong to dapa dayon katong tapos na murag dai ning singgit nga padong na withdraw. Kapulisan sa Region 7 nagkandak na tao kaning kuan sa ato ang mga ports, ato ang exit, then og asasad nga sa Bohol sa nag-coordinate na ta. Giduaw sa MyTV Cebu News Team ang Macy's Gold ug DGCD Jewelry Store. Ug nakahinabi sab sa team si Emilia Gonzaga, 73 anyos, usa sa mga tindera nga nakasaksi sa krimen kagahapon. Asoy ni Gonzaga nga sa walay duha-duha, nidagan siya palayo pagkakita sa mga suspect kupot ang mga dagkong armas. Ang katong tao, ang katong gada sa armas ka nagwara-wara. Dapa. Maura to niya katong gwardiya nga hing ubo na sad kay gikuan mangitiunan og katong tao nga nagbuak sa istante. Indagan ako ako kakita nga pagdukdok sa istante, indagan ako kay Wadi ka nakabantay sa naong wa gyud nagtalikod man tong nagdag armas. Nga masalay mga mas Nipasalig si Libres nga naglihok tanang unit sa kapulisan aron masulbad kining krimen ug ilang gisusi ang tanang anggulo niini. Matud niya nga mihangyo na sab sila sa pag-umol og Special Investigation Task Force. Nagdumili na sab sa paghatag og komentaryo si Libres kabahin sa pamahayag ni Acting Mayor Raymond Alvin Garcia nga nihatag og 48 hours deadline sa kasulbaran sa krimen. Comment lang sa but kami sa police wala kitay tulog no ato ginang kuan trabaho man tana nga itabo naman ato trabaho ta paningkamutan nato taman sa atuang mahimo if you tanan gyud nga unit sa PNP ning tabangan ning insidente. So pero 7 sa dapit. Pinakakuan sa tong 7. Natay task group umulod sir. Na. Mag-request ta. Okay? Kini si Eliza May Piñaranda, alang sa MyTV Cebu.